Pipila ka mga SAP beneficiaries ang mireklamo atol sa pagkuha sa ilang ayuda. Atong sayron ang detalye ni ini pinagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek gikapungot sa mga SAP beneficiary ang kalangan sa sistema sa usa ka remittance center sa Buhangin, Davao City dihang ilahan na untang kuhaon ang ilahang ayuda. Sa kataas sa pila ni ining remittance center sa Buhangin, Davao City sa mga buot mukuha sa ilahang ayuda sa SAP, miabot na kini sa ikaduhang kanto. Hasta pagyong inita, doon na pagyoy milinya nga mga senior citizen. Sa kadaghan sa tao, nagdikit-dikit na sa linya. Atas kamay, atas kamay. Ano lang, sensya lang kamay. Dikit na kayo. Ang uban, alas 3 pa sa kadlaw naglinya aron unta sayo makakuha sa ayuda. Apan nag-alas 10 na lang sa buntag, naglinya paghihapon. Ang uban, may absent pa sa trabaho aron makuha lang ang ayuda. Apan naabtan pagyod og cut-off. Ama, mga sir! Cut off naman ko na to na dito naman taman ang 150. Kamu tanan diri nga wa ma-appeal. Pwede na mo hinay na sa kuli. Balik na po mo. Sayang oras, nabi may trabaho. May trabaho. Nani lang. Ha? Absent ko ron. Absent ko karon na may trabaho. Kung pabalik ko na po mo ba, absent Absent na po, sayang kaya mong kita. Dapat ang sa employers, management nila na system ba para sa anang distribute ahead ay una ang mga form nga dapat fill upan para pagsulod dito dali na easy way na lang kay duha lang ka book teller. Busa si Kapitan JP Salvador, mihangyo sa staff sa maong remittance center nga basin pwede pa maka-cater og dugang beneficiary. Suggestion ko ako mag-control number dito ani. Amo pang sabutan sa management diri Sabutan sa namo kay nakalitan mi karon gihapon, hapsay man to gahapon. Nakalitan mi karon kay nagsabay pati ang tupad mo na grabe, daghang tao. Kunya dapat ginahadlok kay kanang kutob lang lagi daw karon. So niadto sila bisang wala pa nila schedule. Sa buhangin man good siguro na timingan nga karong adlaw or nagsugod ang ilahang schedule murag lima yata ni ka adlaw ang schedule for buhangin kay dako man good ni siya na barangay. On our part, Ma'am Jandy, we will continue to haggle with our payment centers tungod kay private naman good ni sila and they are paid every hour. So pwede po gid dato ning i-take up with StarPay para ma-isgutan pod ni nila with the payment centers. Hinoon, dunay lugway nga gihatag ang DSWD sa pagkuha og ayuda. Kung puputang nato karon dili nila makuha tungod na cut-offan sila, hatagan gyapon na sila 15 days bisad asa man gud di siya na branches. So pwede gyud silang mag-explore sa other branches na gamay-gamay ang tao. Tek nag-resort into digital payment ang DSWD tungod kulang og limitado ang ilahang available personnel ug masupak usab daw ang kining pagbawal sa mass gathering kung isusama nila ang paagi sa first tranche nga payout. Hinaot nga masulbad ang problema diha sa barangay Buhangin, Davao City aron dili na masubli ang maong insidente ug dili na kinahanglan pa nga mupila ug pipila pa ka mga oras ang mga SAP beneficiary makuha lang ang ilahang ayuda. Tek. Okay, tinuod na Jandy, luoy pa kaayo sila labi na itong mga tigulang. Daghang salamat, Jandy Esteban.